Okay. Naay forever o wala? Wala. Anong wala man? Mamatay ang tanan. Mamatay rin ang tanan. Mauna ka ha. Mauna yung kabit. Amo na yung kabit. Wait lang, marag lagi kayo pinagdadaanan mo. What happened? Duh! Oo, sinitabo. Pinag... Nangita sa... Ha? Ito yung bilat. Gago! So. Nangita sa glain. Pinagpalit ako sa mas pangit. Oh my God. Pinagpalit ka sa mas pangit. Kapalit-palit man sad ka. Wala, basta. Unsa ang forever para sa imo ha? Kuan. Kanang... Kuan. Agpas dugay. Kanang cute ko, Char. Kanang cute ka. Marag dili man. Abay forever o wala? Wala. Anong wala man? Namay kami. Naay ka mo? Naay ka mo wala? Wala. Unsa man jud? Na kayo uyab karon wala? Wala. Wala kayo uyab? Wala. Gaba. Pero unsa ang forever para sa imuha? Kuan. Sa imuha dili para sa ilaha ha. Or gusto mo kita na lang? Really, nigga? Oh, gano no? Mitaas yung kilay no. Unsa ang forever para sa imuha? Para sa kuha. Oh, di para sa tuwa, para sa tuwa. Unsa din na? Unsa ang forever para sa imuha? Unsa ipagsabot nimo sa forever? Forever. Oh, Panag yun kaning forever and ever and ever. forever and ever. Amen. Amen. Gago! Naabay forever o wala? Wala. Anong wala man kay wala imo? Mura nga na. Gaba. Unsa ang forever para sa imuha? Unsa ipagsabot nimo? Kanang dugay. Kanang dugay. Oh. Dugay manguli sa eskwelahan, dugay. Oh, ana. So naay forever. Wala. Pero nga unsa gid ang own understanding gid nimo sa forever? Kanang magdugay. Kana magdugay. Isa pa. Og nagdali di ay. Dili man na forever. Dila forever. Ikaw ba nadugayan na baka sa dala pa? Wala pa. Wala pa. So wala gid forever sa imo ha. Wala. Basin bitter ka. Dili gyud. Ah, dili. Wala yung magstay. Wala gid magstay. Basin dili pod ka deserving. Sila ang dili deserve. Gwapa kay ka. Baby, wag ka nang mag-alinlangan pa. Forever o wala? Na. Anong nagsalig makakanaa? Naday mo? Yes. Nay mo? Yes. Bulag ragyapon mo. Gago! Dili. Dili nga naman, anong dili man magbulag. Kasama mong relasyon namin Ginoo. Ay Ginoo ninyo. So pag Ginoo na forever. Yes. Amen. Amen. Saan forever para sa imo ha? Sa kanturan. Sa kangturan. Yes. Pati pamatay ka. Walay forever. Naagapon. Sa Sa langit. Kag forever dili. Dili. Better ko Ay kanang wala imo. Bulag mo? Bulag na may. Nagbulag na jud mi. Dili. Kasi dili ka lami. Lami ko pero makahilo. Lami ka, imong naong lami. Dili tanan sa ako tanan lami. sa- Tanan sa mo lami. Okay lang ba tilawan ako niya? Dili pwede kay para naman? na jud ni sa akong future. What if ako imong future? Dili gyapon ko mo sa Hindi ka pa ako masagot. Susigid ka. Unsa ang forever para sa imo ha? Forever. Forever living? Oh, maringan. Oh, na. saan Pero wala forever pa ko'y forever so. Wala kay forever? Wala kay forever? Wala ko'y forever. Gabaan. Gago! Nabay forever wala? Wala. Anong wala man? Kay bitter ka? Oh. Or kay wala po imo ha? Nay ako pero gibiyahan ko. Ibiyahan ka? Gaba? Dili man good. Dili. Unsa di. Anong gibiyahan mo ka? Pasin gamay ang imo ha? Imong gugma. Akong gugma may gamay Oo. pero Ang imo ha? Jud, iyang gugma may gamay. Ayang gugma may gamay. Oo. Natilawan din nimo. Murag basin. Kapila. Kadagan. Kadagan. Unsa ang forever para sa imo ha? Wa gigi forever di ba? Wala gyud forever. Oo. Pero unsay understanding nimo? Wala lang. Wala lang. Nabay forever o wala? Naa. Ano na kayo makakanaa? Naday mo ha? Wala. Gaba. Gago! Pero kanang wala ba mo ha? Choice nimo or karma? Choice. Choice nimo. Nganong gipili man nimo? Sa imo kagwapa gipili nimo? Ako na lang. Speechless siya na speechless. Oh, nganong gipili man nimo nga nganong choice man nimo nga wala? Kuan. Para? Para dili masakitan. Pwede ba sakitan? Nasakitan na day ka? Oh, Gaba ang tawag ana. okay naman. Okay lang forever para sa imo ha? Kuan. Kuan. Kaning. Magpas. Turan. Ha? Ay oh. Kasi ayo. Way katapusan mo. Wala katapusan. Kanang magdugay. Oo. Forever o wala? Wala. Anong wala man? Hey, walay ako lagi. Wala mo? Gabaan gyapon ka. Gago! Okay ra ko ana. Okay ra. Unsa ang forever para sa imo ha? Kanang love, basta tanan love, forever na ng love. Forever ang love. Oo. So, naagay forever wala? Na akong Na ako unsa?
Kuna ako ah. Kunay mo. Insula may mo, wala po forever. Wala. Bitter lang gid ka. Di ko bitter, sweet kayo. Sweet kay ka. Pwede ako na lang ka. Pwede ka Kung tinod ang forever nga ng mga mater gyapon tang tanan. Wala ka bala. Wala ka balo. Kay wala makipakino. Wala. Kung tinuod ang forever nga ng mga mater gyapon tang tanan. Kay patyan man tanigad. Patyan ka. Tamang panahon. Gusto ka ako una mapatay di mo. Gago! Patyan sa kalami. Patyan sa kalay. Dinaan gire ka manyak gire gyapon nila. Kung tinuod ang forever o kung na magaling forever nga ng mga mater ang gyapon tang tanan. Eh, hindi ko wala forever. O ano man nga ng mga mater ang gyapon tang tanan. Siyempre, wala mong yung magstay. Wala magstay. Oo. So ikaw ba ready na ba ka mamatay dili pa? Always. Dili patin na ta ka karon. Sige. Patin sa kalami. Kung tinuod ang forever nga ng mga mater ang gyapon tang tanan. Sa langit, Dili, nganong mga kung tinuod ang forever nga ng mga mater ang gyapon tang tanan. sa langit ang padayon. Ikaw bala. So gusto ka mo na ka sa langit, unahon na ta ka karon. Ayaw sa Dili sa. Oh. Kung gusto ka makadto dito, saman unahan na nato ni. wala pa ko liwat. Wala pa kaliwat. Liwatan na nato saman. Ako una. I have no answer. Wala ka answer. Wala. Kasi membro ka sa bugo. Kung tinuod ang forever, kung na magaling forever nga ng mga mater gyapon ng tanan. Okay, wala gali forever. Mga matay tang tanan. So okay lang ba si mo mamatay na ka karon? Dili pa or gusto sa imo mo stay lang kag forever ka dali. Gusto sa tao. Gusto sa ta. Ano man yan, kay gusto nimo makatilaw kag forever. Oo, gusto ko makatilog. Galahom di gyapon ka. Laligo state. Ba? Ano nagbulag? Pero di ko kaya bumitaw at bigay masasaktan. Ano nagbulag man mo sa imuhang ka forever? Basin gamay, basin Bad mo na. gamay ang gugma. At di ka magudaw na. Nagbulag man mo. Sa imong forever. Ala. Isa ka ba lumudala? Sa relasyon. Ala, it's a family problem. Family problem. Kung tinuod ang forever nga ng mga mater gyapon ng tanan. Ito mga mater gyapon to. O nga ng mga mater gyapon ng tanan. Okay, mga matay mo tang tanan. Ba gusto ka mauna? Dili. Nga naman. Dungan na lang ta duha. Pwede Japon. Ana oli. Gago! Kung tinuod ang forever nga ng mga mater gyapon ng tanan. Kay part sa kinabuhi, mo ginang kinabuhi. So magstay lang kadali. Kadali ra jud. Pero balag mga matay tang tanan basta natilawan niyo sa gusa. Tilawan dapat lami jud siya, dapat Lami ko. dapat di panos. Paano? Ako labi ako tilawan ko ni madili. Pwede Japon. Kung naman galing forever nga ng mga mater gyapon ng tanan. Kung nay forever nga nung mga matay yung tantanan. Kung tinuod man galing or kung wala man galing forever nga ng mga mater gyapon ng tanan. Ano, wala man forever. Wala forever. Oh, Sa mga mater gyapon tanan. lisod pud. Ba gusto ka mauna ka? Ikaw gusto ka mauna ka. Dungan na lang ta. Ali dai ko, yay ka. Para sabay ta ba? O say masulti nimo sa mga tao nga dili ka tog forever. Guys, Guys, unsa? ako'y masulti kundi sana all. Sana all. Say masulti nimo sa mga tao nga dili ka tog forever. Congrats. Nga naman. Pariyata. Pariya mo. O say masulti nimo sa mga tao nga pares nimo nga dili ka tog forever. Hoy, kanang Oy, unsa? Gago! Ay kung sige di ko buhol. Unsa ingon nimo? Hoy ra. Unsay masulti nimo sa mga tao nga dili ka tog forever? Bitter. Ikaw. Sila. Sila. O unsa pa gyud? Bukod sa bitter ka masulti nimo sila unsa pa gyud? Wala sila uyab. Dili, unsay masulti nimo sila kanang dili sila ka tog forever? Kay gibulagan sila. Sige gibulagan sila. Di ba unsay masulti nimo sila ha? Unsay message ni unsay message nimo sa mga tao nga dili ka tog forever? Unsay message mo sila ha? Dili sila makayo na Kay taro nga pastor. mabot ra sila ang time o gihatag ra sa Ginoo. No. Basta salig lang. Salig lang. Unsay masulti nimo sa mga tao nga pares nimo nga dili ka tog forever? Mga matay ra tang tanan. Mamatay ka tanan. Unsay masulti nimo sa mga tao nga pares nimo nga dili ka tog forever? Sana all. Sana all. Oh. Sana ulbo. Dili sana. Unsay masulti nimo sa mga tao nga dili ka tuog forever? Bitter ra kay sila. Ikaw, Oh. Para Japon. bitter gyapon ka. Larom sa simong naong. Gago! Last question, unsay masulti nimo sa mga tao nga dili ka tuog forever? Ay,